Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanano. Pasensya nga nagadugay kog uploading sumpay ning kalamaha. Bayno, di ta maglangan niya ang sumpay ning sugilanon. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Part 10. Mangita taog daghan. Na ay magdagan nga lalaki sa akong anak. Dili mahitabo nga wahay manguyab kaniya. Ana agayod. Unya, ma'am, kung nakuha na ang bandira ni Piolo, unsao naman lamang. Unsa? Oh, mapatay ko siya kung iya man kanang gihimo ngadto sa akong anak. Kang Sarah. Hala, ma'am, karong panahuna, no? Halos ang tanang gipakaslan. Pulos na gibakdukan, oy! Oh, Lucy. Buot mong ipasabot nga. Oh my God. May nahitabo na nila ni Sarah og ni Piolo. Mao ba, Lucy? Tubag. Murat, dili ako katubag, ana. O nga nang dili ka man makatubag, ha? Wala mang kumutan-aw nila. Oh, come on. Dili na ko ikatugot nga may daw tang mahitabo sa akong anak. Dili ko makatugot o makapasaylo ni bisang kisang lalaki nga manghilabot sa akong anak, Lucy. Ay, nga no, ha? Dili ni mo minyuon ang imong anak, ma? Ako ang magbuot kung kano sa Lucy. Nakasabot? Ay, oo, ma'am, oy. Kasabot ka, adyo. Very good. Pawa na, pawa. Kay murag mo samot kabisit ang akong adlaw. Oo, mo, Emilda. Adyos! Tonto. Adyos ka pa. Onsa man, tuan na ba yun si Piolo? Halatuan na, oy, ni Sutoy. Wala igkita. Pero si Sarah, wa mo gawa sa iyang kwarto. Ay, bitaw ay. Mura na ba itong nag-uul gyud? Naguol? Naguol sa unsa ha, Lucy? Nag-uul to ay, madam. Ngawa na si Piolo. Unsa? Sarah, iha. Gano bang nagtukong ka man diha sa imong kama, ha? O nagsige kag kuri-kuri ni anang imong cellphone? Oh, kasultihan na ba ko nimo iha? Kung unsa hinungdan nga mihila ka? Tubag ako. Sarah, anak ng utana ko. Tubag ako. Ganahan lang ko buhilak. O unsa hinungdan? Hmm? Balikon pa na ko, Mi. Ganahan lang ko buhilak. Sarah. Pero, Mi, wani di kang sulti. Nahibaw ka? Kung nga nung gusto kong mahibaw. Kung nun sa hinungdan, kung nga nung mihilak. Ngano? Tungod kay kung tao ang imong hinungdan sa paghilak, akong awayon. Akong kasamban. Kana tungod kay pinangga kaayo ta ka. Pinangga ka kaayo na mo ni dati mo. Biyain ako, Mi. Sarah. Biyain ako, Mi. Biyain ako. Oh. Sarah? Sarah nga no? Nga nung mipingit ka ha? Nga nung mipingit ang imong naong? Sarah, naunsa ka? Wa na, Mi. Wa, pero may gunit ka sa imong og maragig kumot nimo ang imong buhok. Anak nga no? Mami, sa duway sige pangutana. Inagwa. Wa. Klaro ba, Mi? Oh, anak, ayaw lang kasuko. Oo, sige. Biyaan ka ni Mami. Kalabad sa kuko. Sa tanaw ni mo dire. Ha? Nindot kwarto ha sa. Naisamin, naitabli, naisamin tubangan. Nya, murag kwarto sa hotel. Nya, napay gamay nga rape pon ka ba? Rape ba? Nya, napay kitil. Inihigda no, kitil kayo. Di ba? O nya, napay, parador gamay, oh. Nya, kabutang kasi mo mga sinin na, di ba? Okay kayo ba? Nya, limpyong CR, na ibidi, di ba? Oh, bitaw. Nindot sa BD ba? Sakit. May serious yung lubot na nito. Puro makakumlipay noon nga naman ka. Mingaw ko ba? Bangkong na bro. Gimingaw ra ba sa ko atong bangag sa ilong. Nagmingaw kitsa. Ang sarap ba? Butang ni.
layas ka dito. Nya karon mingaw-mingaw ka, maunsa mo ka. Okay, tingali ba yung mawara ni, Wag mawara. tang na. Tuod ba ka nang paubanta Risa? Pawantan rin. Risa nga naman. Malito sa tuma magamit din ba? O, tuod, no? Ako paliton lan, imong habol, okay? Ha? Nya, ako palit kaldero, imo kon. Lan, okay? Oh, okay. Ako palit kutsara, imo tinidor, okay? Oy, Imo rice cooker, ako bugas, okay? tana! Asa mo, Dali, arita diri. Sunod lang mo dahil, tanaw lang mo siya malupot pa. Na, okay, sige. Tanaw dag maayos lubot ha, Buloy. Bantay, sige. Kana ikit sa mayo dahil, kana. Ikaw, gid Buloy, bugal-bugalon kay ka. Ansa man. Ngayon, Risa, mahimong tanaw ni mo, kung magtiayon si Risa, okay ba? Ha? Ngayon, mahimong magtiayon si Risa. Murag okay ra. Okay ko, inumdar ba ng murag okay taon. Ingna okay. Nasundan na to, siya milis to mga kinahanglan nun. Okay, bay. Okay. Oops. Mayong tagna si Sarah. Uy, ikaw din na, Lucy. Ako nawan. O, ikaw man to si, si Ruben? Oo, ako. Ay, isalan, may usa may ato, sir. Na si Sarah? Ay, naaman. Pwede yung paggawas ni mo. Ingna nga niya ako. Sige, ako lamang pahibaw-on. Ganiya ka, ha? Palaw lang ha. Paibaw ah. Sige, sir. Siguro, sir. Kadingot man naman. Sige. Ay, mayong tag mo gawas siya. Kinsay miabot, Lucy? Ay, si Ruben. Mao ba? Kain man. Ay, kanang kuan. Ako pang bahibawon sila Zara. Nga, ni si Ruben, man. O, sige. Adto Hello, Iho Ruben. Hello, tita. Ato pa. Gipahibaw pa ni Lucy si Sarah nga niya ka. Thank you kayo, tita. Thank you kayo. How's life going on, Iho? Well, okay ra gyud, tita. Oh, so, kumusta mo sa akong anak? Okay ra po, tita. Ami karon ng akong anak, Iho. Ha? Tepa, ngano, naon sa siya? Muragado na ikagol karon ng akong anak. Busa, please. Ami siya. Okay, tita. Sure. Ay, day! Day, Sara? Si Ruben? Unsilabot na akong naa siya. Day? Murag gusto siya nga mugawas ka o makigsulti. Makigsulti sa nimo ba? Ikaw ba ko'y gana, Lucy. Syalan? Unsa o malakos pagsulti? Gawas sa dito. Ing napapaulian na lang siya. O kung dili gani mo pauli, hala, ipapaak sa tong iro sa tong silingan. Syalan, day? Papahawaa siya, Lucy. Dili ko gusto makigatubang karon og tao. Nakasabot ka. Papahawaa siya, ing napapaulia. Unsa ba? Lihok na. Oo, hala, sige. Mao magkaday. Lakaw na. Leche. Nalitsin ako. Sige, arin ako, day. Samok-samok lang. O, Lucy. Unsa na? Ma'am Imelda? Hi na si Sarah. Nagpaabot ka niya si Robin. Papauli-o lang kuno si Ja. Unsa? Mo na iyang sulti? Oh, mao ba? Oo. Mau ba gisapot siya? Iho, murag. Murag doon nagigipamati sa lawas, iho. Okay, tita, sige. Di na lang ko magdugay ha. Arin na lang ko, tita. I'm sorry, iho. May problema, tita. Sige, arin ako. Nga wa siya mo kawas, Lucy. Ayaw lamang kasuko. Ang masag akong guruyon, ma'am. Dili magid siya mong gawas. Mao ba? Iya man gani kong gisuko nga ipapaak sa iro. Unsa? Oops. Ay, wa ko kasabot aning Sarah. Unsa man, may relasyon ba kami? Ang iyang gitubag na ko. Maybe yes, maybe not. Oh, shit! Ay, Sarah. Please. Please be careful with my heart.
May hugmauning akong kasing-kasing, Sarah. Pero, dunay other side of midnight. And better watch out. Tawagan ako siya. Si Robin. Hello, Robin. Sarah, dear. Kumusta ka? Okay ra, bohi pa. Napiton di ka? Sorry pero mo pahuway ko ron, Robin. Mao ba? Akong saman, dadali kag prutas? Dili ko. Gusto kag ice cream? Dili ko. Unya, unsa may gusto nimo nga akong dayton diha? Dili ko gusto magpasamok. Mo pahuway ko. Okay? Bye. Ay, kabullshit! Iyan lang na yun gi-off ang iyang cellphone. Dadanog prutas dili. Dadanog ice cream dili. Ang gusto niya, mapahuway siya. Kung sa man siya, masakiton. Res, salamat kay ha. Kaya nipahimutang sa among mga pinalitaon. Tabang na ng ako, uy. Thank you, thank you. You're Candy, welcome. you like candy? Sige, thank you. Okay, okay. Si Piolo ba? Oh, uy, nakinuktok man. Mingaw na Sarah. Sa mamilain. Mao ba? May pagmubalik na lang siya dito sa ilang compound ni Sarah. Bot ka ha? Balik pa baka na. Ato pabalikon. Nakita na mo nga magulanon ka, Piolo. Og matoy pa ni Buloy, gimingaw ko no kang Sarah. Wa na'y kamatuoran eh. Nga no di ay, wadi kami ngawa. Wa raman? Sure ka? Sure, okay ko. Piolo, ayaw ka bala ka. Magabalik ra mo. So, dati gali eh. Naa naman si Ruben. Mao ba? Ay, hala, kadiyot lang ha. Si Sir Robin, nanawag. Oh, Tubagon sa nako ha. sige, tubaga lang, tubaga. Excuse, ana. Hello? Yes, Robin. Nanawag si Ruben kang Riz. Hello, Risa. Hello. Yes, Robin. Nanawag ka? Yes. Miadto ko silang Sarah. Oo, unya. Di pa pauli man ko. Wa mo ko tubanga. Diin ba dahil siya? Ingon siya, gusto kong siyang puhuway. Mawang ipapauli ko. Anak kita, Robin. Uy, sabta lang sad kwit. Pero, wali ko kasabot niya, eh. Ang iyang tubag na ko sa diyang nangutana ko regarding sa akong propose niya. Nanguyab ko niya. Ang tubag niya, maybe yes, maybe not. Risayaw tango katawo, eh. Ay, hala, sorry, Robin, ha. Sorry, cute. Wa man ko klaro si Sarah ni Robin, Piolo. Unsay way klaro. Nahimot ko siyang gisulti. Nga naman. Ang tubag ko nun ni Sarah sa dihang gipangutana regarding sa iyang gipropose nga gugma. Ang tubag ko nung Sarah, maybe yes, maybe no. Oo, mao ba? Moto dito siya, namisita. Pero, wa atubangan ni Sarah, uy, gipapauli siya. Mao ba? Muna yung sulti na ako, Ron. Kung sila naman yun, maka-obserbar siya sa kinaya ni Sarah. Masa na lang, seryoso si Sarah sa ilang relasyon. Kaya dali sa ako, giduaan naman ko. Piolo. Panihapon na, Lucy. Andam na ba ang pagkaon? Andam na, ma'am. Ready na gid kaayo. Unsa ba'y suda na to ron, ha? Naay daghang lami, ma'am. Kumplito. Seafoods. Unsa man nga klasya sa seafoods? Humba? Hanggaw ka man di ay. Nabay humba nga seafoods. Ay, seafoods gyapon na, ma'am, oy. Kay, naunsa. Giligo mo sa dagat ang baboy. Gitika ko, Lucy. Kakaraan ba yain taon? Bitaw, ma'am. Pero, ay, sureness na ne. Tinud-anay na ne. Naiutan bisaya. Naiginamos. Nainununan. Kung gusto kag karne na asad, pili lamang. O si Sarah? Natuwa sa iyong kwarto, ay. Nagamukmuk. Walay gawas-gawas. Ay, pagawasa. Day, Sarah? Day! Manihapon na ta, Day! Day, Sarah? Day! Tanaunsa, mapagaw mo ko ini, oy! Waman mitingog! Baya, no, ha? Kusgan ko pa ang pagtawag niya, be? Day! Day, Sarah! Day! Mamahaw
Day Sara! Day! Mapagaw na gyud ko ini mo samot gid akong tingog. Alawag gid ito bag. Uy, baya no? Hala no? Unsao naman lamang ani? Bebe. Baybaw na ko sa Mamimilda. Ma'am! Mamimilda! Ma'am! Ngano ka, Lucy? O sabay nahitabo ka nimo, ha? Ngano kang nagpanik ka man? Ay, sinay Sara! Sinay Sara! Ngano? Wala matingog! Usay wa na mo tingog, ha? Ay, sirado ang pultahan sa iyang kwarto na paggaw na kong ginawag. Bisag giunsa na ako, wala gayon dito bag. Mao ba? Nabalaka ko tingalig. Tingalig! Tingalig ko sa Lucy. Tingalig patay na! Unsa? No! Sarah! Sarah, anak! Sarah, anak! Open the door! Sarah! Day, Sara! Day! Open the door! Hapit ko masukamod. Kasaba ba ninyo, Mi? Oh, my Jesus, thank you. Thank you, Lord. Hindi ka kusugod ka na ko, Mi. Salamat ka, buhi ka pa, iha. Wa pa ko mamatay, Mi. Uy, kakaroon ng buhi pa ko. Kasi may nag-ingon nga patay na ko. Si Lucy! Ay, unsa, Lucy? Ako patay na? Sorry na kayo, Inday Sara. Oy, naratol man ko, ha? Mao magay nasunsa kong hunahuna ko, ha? Kay, diri man ko kaganina. Bisag giun sa tikag sangpit, kapit ako mapagaw. Nanuktok kog maayo ni mo, gisangpit ka. Dili man ka mutubag. Mautog ikuyawan ako. Buhi pa ko. Animal ka, Lucy! Sa sunod, ayaw kong pakulba eh! Labaw na kong gikulbaan, Madam Imelda, oy! Nganong nangita man tuod mo na ako. Aron mga una kita, iha. Kamalikaon, Mi. Wa pa ko ganahi. Oh, iha? Sarah, madaot ka ni anang kalaki mo, anak. Mi, dili pa ko mamatay. Oh, Sarah! Lucy, Ma'am? sa imong pagtuo, o sa bakit problema ni Sarah? Base na problema na si Ja sa iyang gugma. Unsa? Nga nung problema man siya? Problema siyang lalaki? Oh, come on. Kitudluan ko na siya, Lucy. Nga kitang mga babae, dili kita ngayang mohilak tungod lang sa lalaki. Pasag di nga ang lalaki mo ay mohilak ka na to. Laki na lang. Naku, nagkalat ang mga lalaki. Mao ba, Madam? Oh, ako lang, Lucy. Bisan ingon na nining akong edad. Pero come on. Kataghan pang mo text. Siya lang i-text, ma'am. Naay mo text ang kanhing karibal ni Chibar. Unsa i-text lagi? Mao ni, Imelda. Wagid makaguba si Chibar sa imong lawas. Maulang gihapon. Siyalan, mao na? Text gihapon. Makaungkag kag pamilya. Mao ba, ma'am? Unya, unsam sa gibati ni mo, ma'am? Ay natural, malipay pagod maguba. Malipay ka, ana, ma'am? O ganong dili man ko malipay. Gabisan sa akong pangidaron. Naapamay mo dahil ka na ko. Ay, unya, unsam may itubag sa text, ma'am? Oh, tubago na po na ko. May asim pa. Si Pangkoy? May asim. Ay, si Pangkoy na mahinoon. Meow, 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 meow. Mauna ka na ginansya mo. Sige, tanaw na ng YouTube. Mao gani, meow, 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 meow. Mauna ka na, Lucy. Ay, maayo gani kay wala ka matintal, ma'am, no? Hala, wala ba si Sir? Tuwa sa barko, Ay da, kuan ra good. Eat and run. Pura si Pangkoy. Si Pangkoy. Kinsa man ni si Pangkoy. Sa magayod ka na si Pangkoy. Shalan, unsa man to eat and run, ma'am, oy? Ay da, sabat na lamang sama ni anang Pangkoy nimo. Ay, Lucy, diha ka na. Kay nagpaabot na ka na akong ako makakurom. Ma'am? Bantayan si Sarah. Siyempre, ma'am, oy. Arin ako. Sige, ma'am, amping. Wag ka ba pakigol pa kaayos, ma'am Imelda do. Pero kung sa man to ipubuot niya, ipasabot sa iyong resulti, oy. Eat and run. Eat, kaon. Kunya, dagan. Isa ato pa. Eat and run. Kaon o dagan. Asa na si Mommy, Lucy? Ay, to anak. Kurom na kuno sila. Aday, Day Sara. Ay, nakamatngon ko nimo ko. Karon ba, nakamatngon ko nimo? Magkulanon ka? Ano man? Si Piolo, day pa? Ayaw paghisgot niya. Wala, sige. Di na ko maghisgot ni Piolo.
Naunsa si Piolo. Nangutana ko nimo, naunsa si Piolo. Di makamutubag. Naingon man ka, dili ko ni mo pahisgoto ni Piolo, ha? Nangutana ko, naunsa siya. Aw, kanang, ay, sa wala pa siya hingpit nga ni Biya. Nagkasulti pa man mi sa gawas. Unsi ing sulti. Kabiyaon siya dili, diris inyong compound. Hanggaw sa naong niya. Lagi dahi, tinuod. Kabiyaon dili. Sige gani siya og lingi sa gate. O gano'y sige mo siya glingi si Kate. Namasin tingali to siya nga. Amuagpas ka. Hilas good niya. Kinsagod siya para akong agpason. Ano siya? Sinuswerte? Ay, maulagi. Unsa pa? Unsa day? Unsa pa yung kisulti? Ay, kung ani sulti si Ja. Nga, mahal ka niya. Bakakon. Day, Sara. Kadungog ka. Bakakon siya. Bakakon. Pero may day siyang mamakak ni mo, ha. Bakakon siyang dako. Buang siya. Hala, nitulo. Nitulo na. Nihila ka man, day. Naglagot ko niya. Kadungog ka, Lucy. Naglagot ko niya. Wa naman si Ja. Dili na ka maglagot niya, day. Samot ang akong kalagot niya. Kadungog ka. Nisamot ang akong kalagot niya. Oh, nindoting mo ang boarding house kay may rooftop. May ato pa. Ang nindot nga nanahon ang palibot. Bugnaw po lang yung isahan yung paitibol. May mga lingkuran. Oh, sakto-sakto nga nagdagaw gilim nun. Natuog naman to sa Bible tingali. Inom-inom lang ako para makatuog ko. Hindi ko makatuog nga magnunak kang Sara. Mga lipaso-baso. Pakit size, piling bidong na akong gipalit. Sakit pagtuon ni Sara, no? Nadili ko sakitan sa ibuhat o ang inahan. Ilibihan ka konsentidor. Namulaban siya nga na. Doon misa ka. Si... Good evening, Piolo. Risa. Nada ka diri? Nindo doon na kayo, Dre. Iyahay kayo. Murag maluwag-luwag ang tong kapot sa dughanan ni. Bitaw, okay ka ayo diri, oy. Ay lang palabi, ha. Basta kay magkauli na kit mong Sara. Lingkod ko tupad mo, ha. Okay ra? Oo, yes. Dali. Uy, nagbitbit ka magbino. Maugid mong mga laki da. Kung doon ay problema sa gugma, dangop dayos bino. Bino nga makahubog. Please, kuhan mo. Dili mo na mo ang sulpad. Magdugang lang na sa imong emosyon. Kay ini kahubog, mohilak man ka. Piolo, mga trials na sa inyong relasyon. Mag-ampo ko nga magkauli mo. Wa naman tingali kay kayunan pa, Risa. Ang ano di ay, formal na di ay mo nga nagbuwag. Wa man ni noon. See? So, may kayunan pa. Ang ano di ay, uy, unsa tayo hinungdan? Gamay lang yun kayo. Katulad pag nga, nagsugod ba, katong wa ko makatunga sa hustong oras, sa pag-aapas niya nga sa mall, diin ka mo nag-abot, di ba? Maman to. Na, basin ba yaog, katong iyaha, klase ra to sa paraig. Paray din na nga, yan ang mutagad di mo, anto na siya mukuyog kang Robin, patod pang Robin sa motor, kasaksid yun ko. Nga, misitas Robin. Ngayon, nglakaw, nanong sini. Sinira man sad ka, ha? Ingo lang ka na? Sinira man ka, ha? Maupo din na imong buhaton ko doon na kay Uyab, niya, o doon na ilaeng mong mangyab ni mo, imo sa rin ubanan kung mga nanaw sini. Ano, uy, dili sad, uy. Mao gani. Pero sa din lang, ito mag-isutan. Nawatlon lang ako ang kamatuuran. Dawat sa kamatuoran, pero sakit, no? Padara ni. Mawara na yung sakit. Oy, asa ang sabi Piolo? Kaya sa ubos daanan, asa kay? Tao na kami, desperado na ba to? Tingaling, hain to pa ingon ron. Napit ko mapun sa rooftop. Nakaw! Porbida. Bayawa man yung ko masayo na Asya. Ug iyang kauban mo si Risa. Peligro, baya.
Nagsilosing-sing ang akong kasing-kasing. Pero bida, may piulo sa day, hakbon man tanan. Muro nga nuwi balik ka, dilpin dilasa. Giyakop ang tanan, inahan, ug ang duha ka anak. Ako may nagplano taon na ni Risa taon. Rumaro yun sa may piulo na. Labayon ko ba taon ka ni silang bayis ligwano? Bungkag yun, di ba? Di lang ako. Sumukon kay. Basta, balik ko sa kwarto. Paabot akong may piulo dito sa kwarto. Why ice? Okay lang. Okay naman, Dara. Kahang uy. Bino na ba na? Share ka? No, di lang ko. Shot lang ba? Dili lang ko, thank you. Ikaw, Riz, kinsa rin uyab ni mo? Wa patawin. Oo, makak. Lagi! Kagwapa ni mo kay uyab? Naay nang uyab, pero murag dili seryoso. Mao ba? Naay pipilangan ng uyab, pero Pero unsa? dili type. Wow, mao ba? Di lang sad ko eh. Tana ko. Sa gipangitan nimo sa kalalaki. Well, una, syempre buutan. Okay. Ang sunod. Kasaligan. Good. Unsa pa? Responsible person. Oh, pero pareho ra. Syempre may paninindigan. May trabaho sad. Oh, okay kayo. Niya, nakita niya ng klasyas tao. Naana. Wow. Okay na. Pero, Pero unsa? taken na. Oh, come on. Taken? Yes, honestly, taken. What is swerte? Oh, lagi. Jaon taman. Oh, look for another one. Lisi. Nangita bitaw ko, pero jaon taman, wa pa man sad. Well, maybe someday, amabot ra ginani mo. Bitaw no, basin, puhon. Ikaw, Piolo, unsay imong gipangita nimo sa usa ka babae? Oh, naman unta. Imong gipangita, di ba? Beauty queen holder, di ba? Unta lagi, naunta lang, way swerte. Gawas pa sa pagka-beauty queen, unsa pay laing asset sa babae nga imong gipangita, Piolo? Well, of course, kanang honest, Oh? Honest, gid ha? kanang dili man tigong mamakak. Nya ka mo lang laki ang mamakak. Di ra ba ko bakakon? Oh, really? Yes, Risa. Dili ko bakakon, dili. Sige, gawas sa honest, unsa pa? Babae nga, of course, kantigong mo respeto, labi na sa kong ibati. Wow, that's so nice. Kunaan na, magminyo na ka. Tingali. Og si Sarah, mao ang imong ideal woman, di ba? Unta, pero doon na may kuwang. Pwes imong sultihan, kung unsay kuwang, aron iyang hulipan. So, pagsulti na ko nga, layo naman ko niya. Balikan nimo. Ayaw lang. Baka guba ko silang relasyon ni Ruben. Ang Piolo. Ayay, murtaon-taon na day. Papanaog day. Mami lagi mong utok dong, buloy. Ingna lang nga. Nagpamaam to siya ni Risa, napatambag. Sige, maaman tong Risa. Ana na lang dong, buloy. Ha? Di pa ampun ko. Nga in love ka na sa pipilong Sara. Pero, sayop Sara. Wahatagig pili ang iyang gugma. Aw, layas noon. Dili ko makatuga. Wagid man awag si Paulo. Asa ka siya karon. Buang gyud, hanggaw gyud. Wagid ay ko ibili niya. Kay kun bililhon pa ko niya. Mananghit kidon ta siya nga mobiya siya. Pero sa ato pa, wa ko ibili niya. Oh. Niitaw nga pagkagnaong. Hello, Robin. Tulog na ka? Ay, nako. Ansa na ko pagtubag nimo? Kung natuog pa ko. Ay, sorry. Sorry to bother you. Ansay tuyo nimo? Juan, akining... Matuog na ko, Robin. Sige na, bye na. Samok. Mao gining life, no, Piolo? Parehas lang taog likit. Muna ginaingon sa Tagalog pa, gulong ng palad. Ups and down ang kinabuhi. Risa. Ana, tanawa na. Emotional na ka. Hapit na gud mahurot ang imong bino. Awa na. Muhilat na karon. Pahukaw lang. Amaman ti ka, Piolo. Hunahunaan lang kasi Sarah ko.
Risa? Oh, Ano lang yung tingali usay ang ginabuhi. Especially sa love story. May mga trials. bitaw no? Ug moabot ra ang sulbad, anak Piolo. Depende lang tingali ka na, Risa. Depende sa unsa. Depende kung saan pagda ang problema. Correct. Pero usahay, mapikon ta sa problema. Usahay, magkaroon na tag dili maayo. Mao nay dili maayo, Piolo. Sama karon nagsikag inom. Awa na emotional na ka. Mao bayra ni, mula bayra ni. Ang importante, acceptance lang yun. Acceptance. Kada bang maanti ko kang mudawat sa kamatuuran? Gitunan ko lang akong kaugalingon, Risa. Uy, ayaw lagi palabi. Mahubog ka na. Ay, murag di na ni mahimo da. Murag hapit na itong gabi pero wang naubay piulo. Ay, delikado biyan eh. Nagsilos na ako mga kabukugan. Porbida, no? Ba't siguro unsay nitabo nila? O unsay nitabo niya uban kang Risa? Paso na ko, be. Uy, kumong-kumong. Porbida, si Risa. Porbida, narapos la misa. Porbida, raib kay si Risa. Nanrapos la misa. Kumong-kumong. Risa, uy, nanrapo mo ka niya, uy. Uy, Baloy. Ay, si Piolo. Ha? Nagsuka. Uy, mau ba? Nasubrahan. Saan daghan mo kong nainom. Ay, baya, kaikog biyan ako ni Risa, Ay, Porbida. ayaw lang gud ka ikugod noon sa mga Ikaw, may trapo sinuka niya. Tabi ko nga na. Ay, kabalaka. Kay hapit na mahuman. Ano lang ka Ay, ikog. baya, no? Porbida. Kinang, tungod siguro na siyang kay ubos taon, resulta na. Mao gyud. Mao nang sabto na lang ginato, Buloy. Bida, sabot ko taon ako. Pahinbutang tiyang dapit ay skito na akong gulingon. Sa dagway niya? Bida. Mag-uul siya kung bagan siyang ibay. Buloy. Dili, masakit atong tiyan taon. Masakit atong tiyan na ako. Buwagan tag uyab. Bahala nila sa buhay nila. Moingon lang ka, ana. Tungod kay dili man ikaw ang hingtungdan, Ron. Ay, maulagi Risa. Di na ako sakiton akong kagalingon. Ibay na lang to eh. Hilasa. Ang iloso. Moingon lang ka, ana. Kay wa manggod ka maigo sa matuod nga gugmagwid. Wa pa na nimo batia pa. Pero, kiniron, kanis Piolo. Nibati man ni sa hustong gugma nga tukang Sara. Pero, maulagi. Wa tagig bili ni Sara. Hinungdan nagisakitan siya og Mao maayo. na diha. Para na ako, no? Di may seryoso na to atong gugmat sa babae. Ay, sakit lang sa itong lugang binuanga ta. Beda. Ako, binuanga babae. Kumong-kumong. Twe. Buloy baya. Ay, alas 12 na. Tawag na dito ko. Ay, uya na ko matuoy kung mahimutang na si Piolo. Lain sad kaayo nga biyaan ako siya diri. Probida, buntag ang natang niya. Lain man kay biyaan lang siya diri. Basin kun mumata na siya karong taoy-taoy, aw okay na nga mapahimutang siya sa kwarto. Ako na ibababutan na niya. Ay, probida. Ikaw na lang, sure ka? Siguro pa sure din ako noon sa akong ko eh. Ganina na siyang tawag. Taod-taod na cute. Ako nga yung trapuhan siya. Ako na lang trapo anak niya. Ikaw man noon, bida. Ano ikaw man? Bida, ako trapo kayo basi buwasan rin ito taon. Basi na lang. Basin sad cute. Baya, imog yung trapuhan. Ako na lagi na siyang gitrapuhan lagi. Trapuhan mo ganyan? Oo. Nagkabulingit maguro siya siyang sinukag. Mo ba? Baya, no? Kaluoy taon. Kaluoy sa ka? Luoy pa yagid ang iyang kahimtang. Porbida, no? Nga naman, ha? Ano mo patunto siya sa pagbati mo hinungdan? Buloy. Na diya, ako pa niya, kalimtan niya Sara. At siya sa queen nga, di mo sabot siya yung kahimtang, porbida. Unyaon saon man na nimo nga di man na kadiktahan ang kasing-kasing, Buloy. Kuan, ako pa niya. Di ako to niya sa bisgay. Nangyari sa first runner up mo ko ikaw, ha? Unsa? Ako bitaw. Ako binong. Isulisuro mo yung kigol ng makautot magyapot siya. Sapa ka da buluya ka. Sultan. Tinuod ako gisulti. Ano bang antos ba siya? Ako nang gupahay lang sigutan, no? Ay, daghang gwapa. Yung usa na ka na. Gwapa ni mo. Ano ba antos sa babae nga may patasan? Way batasan para nimo. Pero niya, nindot magbatasan para niya. Dito, lagi. Nausa ng dutaro na. Dungoy mo na siya. Hubuan. Tungkol kay nasaktan. Nasaktan ang puso ko. Mao gina ang gugma. Mao gina ang gugma tingali Buloy. Naikalipay, nya nasay kasakit. Lagi na diya, Barbida. Sa dakway niya, mag-anto siya babae. Come on. Ikaw, nya lahi man si Piolo. Seryoso man siya kung mahigugma. Risa. Oo, mao man na tinuay. Ay, gumo na. Lagpako na yung lubot. Uy, ayaw, uy. Bida na gumo na eh.
Oy. Uy, aksyon nagtuyhakaw ay. Oy, dong. Hala, Oy, bangga sa ilong. Piolo! Oy, di kaya ang baka niya, oy! Piolo, dali tayo, dali, ulit. Uy, baya, no? Ang gidali ba tao ni Musap na yang tao. Hala, uy, wapag ka niya masamad, buloy. Hawa, tingali, abject na, marumarom na. Ikaw man sabi, Piolo, uy, palapi ka mag-inom. Ay, nandun sa kwarto, dali. Tabangi ko alsa. Ikaw diyan sa ubos, ako dali sa babaw. Mayo pa, buloy. Sige. Sige. Ay, may nagkugon, katahan eh. Tugag inom niya. Kung masaktan gali kaya ginubinom na yun, karaan na kinang styla. Dire, Hinaya, sad. Uy, buloy, Ay, bitaw. grabe sad ka makabunlot. Ay, buhog. Ihugo na yung mahuwasan eh. Ayaw ha, ikaw buluya ka ba? Ayaw ginagbuhata. Perbida, pagong-tugo. Sa tabagin ko eh. Kailan sa diha? Ako dire. Ang bayan ko ni, nadoon sa skorto. Okay, sige, dali. Piolo, hinaya. Ay, madara ni Hinaya lagi, buloy. Hinaya lagi. Aksyon, rubi ko suga di pero hinay. Right side, buloy. Right side lagi, oo, lagi. Left side ko ha. Oh, left side ka, dali. Sige, dali. Oh. Oy, hala! Si Daysara, naapa man sa gawas? Wa man matulog? Ano naapa man siya dyan? Ano naapa man siya didha? Oy! Hede ulo na ko, be? Day! Daysara! Anong niapa man ka diri, oy? Wala pa man ka natulog? Kung natog pa ko, wa ko diri. Ay, kuan, day, kadang, ay, nagtukaw man ka? Naunsa ka man? Mas may tingaling matulog ka na? Dili pa ko katulgon. Oy, mao ba? Unya kay lapas naman sa tungang gabi eh. Dili palagi ko katulgon. Unya unsa man? May isugo ka? Timplahan sa kag kape? Kay basi gitugnaw na ka ba? Dili kape, bino, mo idad adiri. Ah, unsalan? Unsalan bino? Pagdali. Inom-inom man og bino ani mga orasa. Hala, syalan. Mura na desperado. Hala no? Padalion para bagyog ko. Lucy. Ay, uy, Ma'am Imelda. Unsa ka nang gidanim? Bino? Oo, Ma'am Imelda. Bino kini. Nga nang nagdaha ka man ni Ana. Ikaw ang mo inom? Uy, dili intawon ako, oy. O, kun mao. Si kinsay mo inom ni Anang Bino? Si Daysara. Unsa? Si Sarah? Kung nga nung mo inuman siya? Ay, si Jala may pangutan, ma'am. Ay, basig desperado. Unsa? Desperado? O nga nung desperado man siya, ha? Lucy? Ay, ang makatubag lagi di Ana, ma'am. Mao si Daysara. Hain siya. Tuwa sa Lord. Nagsige og hangad sa buwan. Og nag-ihap sa mga bituon. Unsa? Hello, Mom. Nga nun? Ang unsa mi? Gisugo ni mo si Lucy og Bino? Yes, mi. Gusto ko mo inom. Og Bino gyud. Yes, Mommy. May problema ba? Ay, iha. Nga nung Bino man. Hard ka na. Beer lang. Mommy, ganahan kong bino. Gitog na ako. Milagro, God. O ganun mag-inom ka man, hmm? Kondisyon lang ko nga mo inom karon. O gon sa hinungdan? Ganahan lang ko, mi. Desperada ka? What? Ako desperada? OMG, nga nagkuhintaon nga, madesperada ako. Mao may sulti ni Lucy, God. Nga ba sinog desperada ka? Naunsa ka, Lucy? Pataka ka man nagsulti? O siya desperada? Nga nagutang madesperada man ko? Ikaw ra kayo makatubag ni Ana, Daysara. Come on, tell me, iha. Naguol ka pa nga. May pahawa si Piolo? Oh, shit. Why should I, Mommy? Siya na lang yun? Are you sure? Yes, Mom. Nga ganito mag-goal town ko. Mag-goal ko nga ni hawa siya? Never know. Lagi, ha? Don't worry, Mommy. Very good. Just remember, iha. Never sa atong kaliwat nga muhilak ta tungod lang sa lalaki. Kita ang mupahilak og lalaki. O dili kita ang muhilak. Yes, Mom. We are a beauty pageant title holder, correct? Yes, Mommy. Niya na to ang kagwapa. Beauty and brain. Unya magutag lalaki? Never. Yes, Mommy. Sure mo, Ma'am Imelda? Nga do, Lucy. Nagduda ka? Just asking. Oo.
Nag-Ingles pa. Hala, wara ba'y gipili ning gugma? Kung pahilakon ka, ana, muhilak yung ka ay? Lucy. Dili ka na mahitabo ka na mo. Dili kayod. Ang lalaki ang muluhod ka na mo og dili kami. Okay na. Namaning kita ni Ilis by Pulo day. Ay, tabang lang kaniya, uy. Tanaw na ko ni mo ba? Kaya di sa iyong ate ha. Abi ba tuo kang iyati ka. Kay, Mura yung kakasawa na katima tao ni by Pulo. amawag ni mo itaw. Lagi mura kakasawa lagi. Katiman si Mumbana. Tabang raning ako, uy. Lagi. Paminaw na ko ba yung mahawasan sa by Pulo ba? Mata na sa kauwa ba? Kaya. Kung may bawa na siya nga, giunsa ka niya pagatiman. Ha? Ikaw mawa na? Ikaw may trapo? Naghugas si sinuka? Ikaw yung nagili sa brief? Gili sa mo brief? Wa. Kawa na. Wida. Day. Paan ba? Doon na ako ilang pangutanan, di ba? Tugaan lang yun, tugaan lang. Nga naman, ang sabi akong itugan mo. Abi ni mo, kanang sobra ka sa kahubog. Wang, anong style. Takal ka pangi. Ha? Lagi. Basi nung naitabo sa lumay Pulo, ha? Oo, kumingon. Pero basi naitabo ba? Ang tinuod, ubi to buloy. Ni action na unta to siya. Tinigis akong atubangan. Unsa? Nako! Isdastro, ha? Tinuhol ka nila, isdastro? Oh, lagi, pero ayaw siyang sultihi ha, buloy. Tinuhol ka, ha? Bida. Nahidayon kinay, ha? Niabligid siya taon ang gobernador sa bintana. O niya, ni gawas ang gobernador na eh. Wa, di gawas, uy. Sure Oversad ka. O saan ni gawas, mayor? Wa, lagi, napugngan man ako. Mo, to akong gidasya CR. Gikap, di mo, probida. Ipugngan ako iyang kamot, kasi Kamot, padayoin. Di ba? Basig mawal ka masulti na ko, ha? Wa, lagi, promise. Unsa lagi nakita, di mo? Unsa nga size? Medium, extra large, XL, double XL, o triple XL, ha? Agabiha, good. Agawa, gini mong utok. Uy, wa ko'y nakita, uy, Sure wa. ba? Sure Wa, ka? lagi, wa. Sure ka? Wa ko'y nakita, lagi, wa. As in, wa. Bantay, kalabiyuluha, kining mata ni Mawar ka rin. Uy, ayaw, anak buloy. Uy, malain unya si Piolo. Ako rin Ayaw, diskarte. isulti. Ako rin bahala na. Buloy, sad, uy. Sige na, tuog na. Kaya matuog na sa ko. Tupad ang doha. Sige, uy, matog na sad ko. Sige. Oy, psst. Nga naman. Nabuha lang tuwing mo nakita taong kabay Pulo. Anong guwa to? Ala, dili ka mo to, no? Hanggaw kay Kagnaong. Wa ko'y nakita, uy. Wa. Ate! Ay, salamat. Nagahigda na gid ko. Kanina pa kay kong katugoy niya. Pero lisod man sad nga biyaan si Piolo. Hansaon palabi manguskugma. Usahay, makalibog ning pabati. Usahay, malipay ka. Usahay sad, mahugno ang imong kaugalingon. Luoy kid si Piolo. Wagid lang tingali siya maka-adjust sa kinaiya ni Sarah. Maldita manggwit, mausabon kay kunahuna. Dali kay mahiubos. Gamay lang diferensya. Muingkri dayon. Unya, gusto dayong mupasuya. Ano ba, malipay siya nga maguol ang iyang sungugon nga tao. Sama kang Piolo. Ano pagayos may Piolo da? Red lips kaning kanahang dako da. May mong supsupon. Pero, sos, ugmane. Ipag-go ni sa kauwawa. Pero sao taman? Sugos gugma mo kaya ba? Uy, ngitaglain ay. Beda niyo. Huwag ko nang hinungdan sa mga problema, babae. Ang babae, rapoy tambala na. Mao nga ako, never. Beda. Dego kong magpatuntog gugma. Kini ako, gubig-gubig la. Ano diha, ibog-ibog. Pero, seryoso ko gugma dong ka. Katawuan lang ta. Unya, kung may habag ka sa gugma, king minyo ka. E para nimo, ang babae nga mo pakaslan, maurang pinakagwapa sa tibuok kalibutan. Pero hindi makaasawa na ka. Dangdang pila ka to. Uy, pagkadagan og puti kay glukon-lukon. Nindot kay lubot. Ngay mong makitaan. Pero, awan na, liso na ka. Kay hinikta na mga kaminyoon. Mga ako, magpabilin kong ulitaw. Let them suffer. Di ko magminyo. Hikong ng kaminyoon. Ipis pa, Lucy.
Naipis pa. Shala, nagkanguhal naman ka, day Sara. Sakto na intawan, ay. Ingnan ti ka ang ipis pa. Labayo ti ka rin yung baso ron. Gusto ka? Bayon ti ka. Kay, may kay, hinanaw kong sini. Hala kung wala pa, bukol ning agtang ka. Kalihay ka ay. Ay, lihay gyud. Naunsa ka man intawan. Unsa man tong gilabay ni mo, dili ba? Baso man to, paan pa to, awsaon ko to. Pero baso, ang baso, buak nuon. Abtik yung ka day Lucida. Maginabtik yun, day Sara. Dili ka magpadala sa gibating makayabag. Lucy. Ikaw, day Sara, naibawa ko ay, nga hapit ka na ibanla sa pagbating na ka ng pagbating makayabag. Lucy. Kasabot ko, guol ka. Kay wa na ang imong mahal nga mao si Piolo. Unsa? Yabag ka? Ako mag-goal ko? Never. Oh, come on. Gilitok sa imong dila. Wa ka mag-uol. Never kang mag-uol. Pero imong kasing-kasing, oy, ang tinuod, nagpangita kang Piolo. Lucy. Ingna kong baka. Nga dili tinuod ang akong gisulti, day. Ikaw lalo pataka ka lagyod. Bebe, ipisi ko kay gusto pa ko mainom. Sige na. No, sige, ibisan ti ka. Kay karong taod-taod, mutukan ka nas matuod. Unsa? Maunay ginaingon, nga in vino veritas. Ha, diha sa vino ko no, mugawas ang matuod. Hanggaw gyud ka. Ipis na. Okay, day Sara. Ipisan ta ka. Alauna na intawan pasado sa kaadlawon. Hapit na mag-alas 2. Hadlok mo ka na oras. Sige, sat-sat. Iupak o yaak. Wow! Ilab-ilab ka, ha? Ilab-ilab. Hala, balibali kag inistoryahan ba? Lucy. Kinsa ka? Lucy? Oy, Mami Melda. Ikaw, yan. Nahubog ka? Nitabang lang kong inom para daling mahurat. Huwag niya na si Sarah. Misandig na lang sa sofa. Nakatulog na siya, ma'am. Daghan kay ni siyag na inom? Ikaw, rapod. Nakatulog na. Og ako, matulog na pod ko. Tutugon ako. Naglibog ko, Lucy. Nga gikanahan man siya og inom, ha? Kondisyon lang gitingali, ma'am. O ikaw? Sige na, katog na. Ari lamang ko matulog, dire. Maputan ako sa sarang makamata. Dili na ko siya biyaan, ma'am. Nahala, sige, bantayin siya kay matug na ko. Yes, ma'am. Saan marong oras, ha? Apit na mag-alas 7 sa buntag. Resulta na. Labad akong oras. Nagdiligapon ko maka-duty, force leave na lang ko. Kahawangas kong kuto-kuto, Mayang ihigabog sa bawas tinong, Hello, guys. Usa na, guys. Usa siya guys. Dahil mo lang lungsod, guys. Rubida, no? Bye, boy. Usa na ka, ha? Mata na ka. Labanan da, labanan. Labanan mo na diha. Labanan, gyud. Grabe kayo. May gani kay, nagkasuod pa ko dito, no? Nung dogo mo, dito mo ka sa rooftop, no? Marukuha ako magkamat mo nga nakaabot ko dito. Ay, Rubida. Ay, tinood na ba Ay, kakibaw to. Murag agyag bagyo. Totally blackout juga. Grabe kay. Murag maawag tingali na. Pero nga nung nakaabot ko dre. Tabangan ka naman dre. Tabangan. Kasi nagtabang ni mo. Si Raisa mi. Si Risa. Oo, to, no? Kami man ito nag-uban si Risa. Sa si Risa mi ni Uno. Naman dito sa rooftop. Mao ba? Wagi ka niya biyahe dito taon. Buang asa. Ikaw gana ko Siya pag trapo si Monsiluka. Ha? Ngano de? Nagsuka de ko? Suka, biday, suka, Mga si trapo taon, Mga wasan, nahugasan na gini mong sinuka dito sa taas. Nahugasan gini. Ginoo ko taon, pakabuang nga di. Si Reza, trapo ni mo tanan. Balingit kay mong simod taon, loy kay ka.
Sam. O lagi eh. Ha? Si Risa mo ay ni Uno ni mo. Mo ni trapon ako. Nitabang ni mo tanan. Tabang ni mo. Pahingo din sa kwarto. May nitabang ni mo paslak. Unsa na? Pasan. Di paslakan. Pasan. Askam buang. Lagi. Sus. Sa'yo na pasan ni mo pa doon sa kwarto. Mao ba? Mauna. Uy, sunod ba? Ay, lagi. Kuya, okay na. Ay, pa-blackout ba? Ubog-ubog ay ka. Tungod sa babae, ay, pa-blackout. Ha? Kagwapo ni mo. Noon sa kay ubog-ubog ka. Tida. Kay, dalayo ka niya? Maunang nag-ubog ka? Tungod kay wasi ay respeto ni mo? Tida, iyawan na eh. Pulihin na? Pulihan. Pulihin. Risa. Si Risa. Huh? Siya ba ipuli, Sara? Bay puli. Kada, mauna. Muna yung suggestion ako. O, asaron si Risa bay. Tapos kwarto. Natutong naghubo. Tatas kwarto eh. Ako siguro, trabaho na to. Mao ba? Unsa di trabaho na niya? Kuan, trabaho na niya, marag promo girl, siguro na siya. Promo girl. Oh, promo girl sa usa ka beauty product ba? Okay. Wa nga eh. Wa nagkikalibutan gabi pa ito. O lagi, blackout jud ko, blackout. Kaya mong giinom ko no, way size, way make, dito ni mo giinom. Mao gyud. Pahong yun ka. O lagi, pahong ko. Ngihim sa galikat sa bangan niya. Unsa? Ay, unsa niya ay. Unsa sulti mo? Ngihim ka sa tubangan. Tarong ba yun? Buang ko daw ni mo. Tinuod lagi na. Ayaw na bay. Kita taga siutis sa matog. Ayaw na bay. Marisulti Risa, unsa? Buang nga gud. Mo nagibuhat ako? O, lagi! Balhin ko bay. Unsa? Balhin ko puyo. Unsa sa bilinan mo? Asa ka bilin? Balhin ko puyo. Mangita ko laing kabangan. Unsa? Nayabag ka diha, dong? Uwaw ko bay. Bida, isus, ginoo ko tao na. Alam mo, Unang gabi, maunay akong nabuhat. Isus, paita. Bida, ay pagdali-dali kay Maton Risa. Wa madayon na imong papangisip sa iyong atubangan taon kay gipugngan mo yung kabot. Gipugngan niya imong kamot ko no. Og, nadaka niya siyar. Gipungan ang akong... Imong kamot, dili ang imong kuan ha? Ang imong kamot, daka siyar niya. Mo ni sulti niya. Kagito. Ngita ko kabalhinan ba yun? Iyo, sa dugon kayo. Iyo, kay susunya tabalin ni Guman. Mangita taglaing. Pag din naon sa mangita. Maglain nga ni, ano man din ni. Diri lang to. Lucy, hain naman si Sarah. Ay na, sa iyang kwarta. Tulog pa? O samdi mong orasan na to, ha? Apit naman to, alas 3 sa kaadlawan. Nya, nahubog. Ala, mangutana. Basta mo inom gani. Ang resulta, hubog ayun, madam. Unsa man, magisumbong ba siya ni mo, ha, Lucy? Taas kaayo, pride. Kay nga naman. Kasabot man ko ba? Kukul na siya nga, nawala si Piolo. Unsa? Huy, Lucy. Ayaw gyud pagsultik sama ni anak. Dili mi ingon anak nga klasiyas pagkababay. Dili mi mo mohilak kung mawagtangad miglaki kay naay dagang laki, Lucy. Tingali para ni mo, ma'am. Pero para na ako, sa kung tanaw kang day Sara. Gimingaw man ni Piolo. Unsa? Iha, Sarah, bangon. Sarah. Iha, Sarah. Hey. Bangon una. Magsulti ta. Baka pa kay kumi, matuog pa ko. Magsulti una ta. Mami, yun niya, nagod. Matuog pa ko. Sarah, sulti hiragod ko. Gimingaw ka ni Piolo. May ngano ko taon. Ngayon, ana na lang gyud ko kabarato nga pagkababay. Ngano ko taon. Gusto kong maklaro. Bahala siya sa buhay niya. Wa ko'y labot niya. Good morning. Riz. Hi. Mga una ta. Na ako'y lamian kaayong tinuwa. Ako'y nagluto. Higop sa init nga sabaw aron mabalik ang kabaskog sa imong lawas. Pahuwas pa. Andali na. Ayaw pa da sa gibati, uy. Kaon. Magpakaligon ka. Aron kung magkabalik mo ni Sarah, syempre, gwapo gihapon. Riz, Human na ba yaw kaon si Buloy? Mao ba? Oh, bay! Alin na. Ay, naara ay. Alam Diyos ni Duwa, bay! Kaya, donay na mo sa mga mouse kayo. Ano bitong gitawag, karong pino kay isda nga gitawag sa probinsya o nagubdub. Pus, agli mo sa ito,
pus ang sili, higop sa patinuwa, init kayo, sup-supong matas, mamsa, talamia. Nya bayis numero 16. Pero suga na ako, probayag, probayag. Gutom kong samot na. Dali na. Kung di gutom na kadali na, kaon na ta, dali na. Pero, kuwan. Dali na lagi. Kadit ha, kay sukaran ta ka ha. Ay. Unya, so mo, isukaran naman ka, tuktukan yun. Lugos ko, makatanaw na, uwaw ko bay. Uwag taon nun. Sa uwag ka, ha? Bida, uwag ko atong kay hikas tubangan niya. Ay, bida, balik-balikan na bay. Sa di mo. Ay, kaso laki ko ta. Ya, ano ba uwa mo tayo dito mga uwa? Magpisot ka. Pink magigay na. Mura na nagibutang ang crayon lang, pink. Buang binimoy. Bida, sige na Ano tayo dito? Uwaw ko bay. Ay, uwa, dali, dali. Hindi ka mo, bandante ka, dali. Oo ka na, mayo pa. Buloy, Okay. kaon balik. Ayo, marug-barug lang ko na rin. Kayo, marug pagka. Sige, kung naong kaon ko balik. Marug-barug lang ko. Okay, Romonggo, dali ka balik. Ako lang yung ubanan ako amigo taon. Kay, mauwaw lagi kong taon siya. Uy, hala ha. Ayaw ka uwaw, uy, Mr. King. Ay, ito na. Gyagdan ka first runner-up. Oo, bay. Sige, dungan ta. Okay na. Murag pati na. Ay, sige. Kao lang mo diya kay maglili ko. Ay, maglili ko. Mag-ilis lang ko. Mag-ilis ko ha. Ang report ko sa office. Ako lang yan mo ito may boss ko siyal nga. First level ka. Okay? Paliho lang ko, bay buloy. Ako rin pala. Ilis ako. Kaon day sa raoy, kay mabas mo ka. Wa pa ko gutom, Lucy. Hala, nakainom ka ra ba? Nga namdag nakainom. Gutom man na. O ikaw, gigutom ka man ka ha. Lamoy lagi mo. Kanang day sara. Ayaw pud pagsigig sapot. Kay baw ka? Mawag tang gayon ang imong beauty. Lucy. Pwede ba? Dili lang ko nimo sa mukon. Ay, manis gwapa magugkaana inday sara gwat. Pasagdi ko. Na sige, okay. Ikaw gwat, ikaw bahala. Tagayin na lang hinon kog tubig, bi. Kanang bugnaw. Okay, magkuha ko. Makalagot. Iha, Oh, Mom. kumusta ka naman? Buhi pa, Mom. Gano mo ka? Mura magkagway kalipay, huh? Wala sa kondisyon, Mommy. Ugol sa bahinongdan, huh? Samo kay tis Robin. Sa panawag. Oh, mao ba? Abi ko bag imong gisugot na si Robin? Wawi. Wade ka magbutang og reserba? Mommy. Gisultihan ta na ka, dili ba? Nga panahon sa akong pagkataga, iha. Kinahanglan nga aduna gayud kay reserba. Para in case mawa ang usa, naa kay ikapuli. Dili ba? Sama sa nahitabo kanimo karon. Nawa si Piolo. So, at least man lang unta. Kung gisugot pa nimo si Robin, dili ka unta mabakanti. Ug magmalipayon ka unta. Mommy. Iha. Hinong tumi kini kanunay. Mubura ang atong kinabuhi. So make use of it. If possible, matag segundo, matag minuto, matag oras, angay kang magmalipayon. Dili ka magpada sa problema. Ilabay na sa love affair. Ayaw palabi og seryoso sa relasyon. Take it easy. Smile. Pahiyom. Katawa. Ayaw pagsigi og mugtok. Kay mo kanay makaguba sa imong adlaw, iha. Problema? Oh no. Dili ka magpadani, ana. Enjoy life. Enjoy to the fullest. Don't worry, Mom. I can handle. Dapat lang. Mommy, pwede ba yung biyaan lang una ko nimo? Gusto lang una akong relax. Oh, okay.
Okay, iha, no problem. Basta di man nilang kiniha. Ang imong mami Imelda. Dili gusto iha. Nga makakita ka nimo nga magulanon. Gusto ko, happy ka. Thank you, Mom. Gamay ra lagi imong gikaon. Wa ka lang may isa kong giluto. Uy, lami kayo in fairness. Lami kayo. Pero tungulan tinganin siya kung nainom kagabi. Oo, mausad. Kining... Unsa man, may isulti ka? blackout ko gabi, no? Anak gid na, basta masubrahan. Riz. Siya gibuhat ako gabi. Ha? Nakasaba ko nimo. Oh, Piolo? Kung nakasa ako, sorry ha. Sorry, cute. No, wa ka makasa. Wa gyud. Sure? Wa lagi. Anas pa oh. Oh, salamat kayo ha. Hi guys! Ay, kuyawan ako ni mo. Ay, buloy. Bye, Bilo, bye. Bye, ato na ka, bye? Turo ko. Okay. Dai, ato ko ha? Sige. Ako na itong gitiksan seconds. Hindi ko makatungaron. Okay, pero kadiyo talaga ba? Kuan ba, pananglit ba, nawag, tos Miss Queen Sarah ba, niya mo tanak asa ka. So ito bag na ko. Pangambot lang. Sure ka? O lagi, pangambot lang. Ingna, nga wag ka may bawag asa ko. Oo, niyo, kauban, tos trabaho. Ingna nga, wala ko ni-report. Ana lang, simple. Sige, ako na batod. Sige rin ako. Teresa, ebsag di tao na kumigo tao na. Oh, buloy, uy. Day off masaron ako. Okay, sige, patik, bye. Bye, arin ako, bye. Pareyon, bye, Buloy. Basig siyang ninawag. Ay, si Robin di ay. Hello, Robin? Hey, darling! Yes. May tuyo ka? Manuroy ta? Ha? Manuroy? Asa? Mga tuta sa Temple of Leia. Then, Sirao Garden. Kuan ra ba? Kining... Be happy. Ayaw ka, Gol. Onsa? Gisultihan ko ni mami nimo nga not in the mood ka. So, manuroy ta. Aron ma-enjoy ka. Okay? And go with me, Sarah. And rest assured, you will enjoy. Okay? So, come on, darling. Cheer up. Let's enjoy. Okay? In 20 minutes, naan ako. Okay? I love you, Sarah. I love you. Kutinhi lang ako sa takotob no, mga ka-DJ, mga ka-listeners, og sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Ug salamat kaayo mga ka-DJ, mga ka-listeners no, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.